kon mga kabombo. Dako akong pagtuo nga dunay gyud sakit sa utok ang nihimo sa paglugos sa patayng lawas mga kabombo. Tiaw mo na bisan og gilubong na gihabwa dito gihabwa gikan sa lungon unya ingong gilugos mga kabombo. Matod pa nga ang tawo nga mo jerjer og patay, dunay sakit sa utok, ang sakit ana gitawag na siya og necrophilia mga kabombo. Unya kaning mga tawhana dili gina normal pangunahuna, og normal ka pangunahuna dili ka makahimo ana nga ang patay imong hilabtan. Unya kinsa maning nga mga posible nga suspect nga nihimo sa paglugos sa patayng lawas mga kabombo. Kinsa maning mga tawhana nga makasud gawas sa menteryo sa barangay Okanya, Dakbayan sa Karkar. Sepulturero matod pa dunay mga kauban. Sila mao'y tiglubong diha o dunay ilubong mga kabombo. Na-interview sa atong reporter ang sepulturero o ako na-obserbaran nga daw sa wala man na makak ang sepulturero. Pero katunoong kauban sa sepulturero nga tiglubong sa mga patay daw sa mura mag nakulbaan, mura mag nakuyawan ang katong kauban sa caretaker, kauban sa sepulturero. Ang katong batan-on nga lalaki nga gi-interview, mura mag dunay kaba, mura mag dunay gitaguan mga kabombo. Ang naong daan, ang mata daan atong mabasa nga mura mag dunay gitaguan ning tawhana. Kinsa may makasud gawas diha? Kini yung mga caretaker, kini yung mga kauban sa caretaker sa maong menteryo mga kabombo bisag adlaw dako mosod. Unya nganong nakatultol man ang responsable kung asa gibutang ang mga gamit ni sa sepulturero mga kabombo. Nganong nakatultol man ang responsable nga rapist kung asa gibutang ang mga gamit sa sepulturero nga si Artemio Laputan. Kada lang napita ngano gud taw nakatultol siya sa gibutang ni Artemio Laputan ang iyang mga gamit sa kinaniang pagmasa sa mga nitso o panalitan na ilubong mga kabombo. So kana makapaduda kayo, muna nagtuo ko nga kailara ni Artemio Laputan, ang kining sepulturero, ang kining caretaker sa maong menteryo, kailara niya ang mga responsable nga milugos sa biktima. Si Artemio Laputan, pag sayo sa buntag, nakita niya alas 7 sa buntag, ang patay habwa nas nitso, na nasa ubos nga bahin. Unya, wa nay sapot, mga kabombo. So, giamong-amungan, yun. Ni-report siya sa barangay, yang gi-report gato karon sa kabanay sa namatay, o gi-report niya nga to karon sa pulis. Dapat no nonsense investigation, palawman ang investigasyon, kaya di ta gusto nga masubli ni nga mahitabo patay na walay respetos patay. Walay respetos patay, bisag patay na, giamong-amungan pag yun. Murag kaduha patya ang patay mga kabombo, patay na gay na, gilugos pag yun. Jesus Maria, luya in towns, biktima mga kabombo. May gani kay ang patay, wak mulihok, wag gituok ning maong mga responsable. Basin duha or tulo ang nihimo ani. Kay kung usa ka tawo murag maglisod siguro paghabwa nimo sa lungon gikan sa nitso mga kabombo. Naraba sa katulong nga ang ni gilubong ning maong biktima. Kining biktima nga 22 anyos nga bag-o lang nanganak unya na depress, na problema, walay bana unya tungod sa depression, nabughat pagyod, mo na namatay mga kabombo. Siyam kaadlaw gibilaran, humang gibilaran og siyam kaadlaw gilubong. Paglubong anak mga kabombo, pagka Sabado, pagka Domingo gilugos. Or basin Domingos kadlaw ni gilugos. Kay Domingo naman sa buntag din na nakitaan nga nana sa ubos gabahin ang maong biktima mga kabombo. Walay normal nga tao nga makahimo ani. Og normal kag pangutok, normal kag pangisip, di ka makabuhat ani. Gawas kung abnormal ka o baka tama ka sa syabo. Tanawa tong kauban sa kininiang sepulturero. Tanawa tong kauban sa kininiang caretaker aning maong menteryo mga kabombo nga 65 years old. Mura pod og kuan makapaduda kayo, di ba ka to adik tong tawana.
Matod pa sa sepulturero, di ko makabuhat ana sir. Tiguwang nako, 65 years old nako. Grabe kayo ang iyang kuan ba? Kini grabe ka agresibo siya sa diyang gi-interview sa tuwag reporter mga kabombo. Mailahanin mo ang tao nga walay sala o mapasanginlan kas butang nga wala mo buhata. Di ba magkisi-kisi ka? Di ba agresibo jud ka motubag kay wa ka kabawaan ang hitabuan niya pasanginlan ka, no? Dili pareha atong iyang kauban sa caretaker, kauban sa sepulturero sa diyang gi-interview nagsige man nagyugpos man mura magdulay kataguan mga kabombo. Ang tao gani basta interviewon, ang tao gani basta pangutan-on, doon na gani siya kasayuran na hibaw-an unya di siya mosulti, mao ni iyang gesture mangyugpos gyud na mga kabombo. Mao na gyana, no? Mao na ako ang nahibaw-an. Murag dunay gitaguan tong tawhana. Nya naong palangdaan, di lang ta mo jump into conclusion unta pero murag dunay something man, ha? Murag mag-enter to bisyo. Tang grabe ha, mga kabombo, unsaon paghikutar in taon sa kalag sa namatay, ha? Ngayon patayng lawas mga kabombo, yamong amungan man. Dili pagani to sa gusto mamatay kay napa siya batang gamay, pero unsaon taman yang lawas dibigay gumikan sa bughat, no? Unya kaning mauli gina, mo naibog siguro tong responsable kay guapa sa ding biktima nga namatay, mo gilugos mga kabombo. Mao ni epekto sa buh. Kasi mga naminaw ron, mao ni epekto sa buh. Ha? Ug tama ikastanan, unya mag-sex trip ka, mag-tripping kag sex, unya tama kay kastanan, ultimo patay, habwaon, unya lugoson mga kabombo. Para makapagawas Diyos biga. Tama man. Nagtama man siya buh. Alas 8:19.